Thank you na ka ni tita. Pero pag mao. Kay Lubi? Hi! Majong bantag nga kay di ako sa tindahan sa kinagapahan dar sa Alicia. Ta. Yope? Duha ka Lubi. Patanawa ko binsan pagkagod. Hatag but kay. Kamot ang sagod kay anong makatwisyon sa Lubi. Ala paning kamot kuno pagkagod diha ka makatwisyon. Itaw majong buntag guys, di ako sud sa merkado nagpakagod og lubi ug ganahan mo pakagod pangitala man si. Pangitala mag Granili store. Dere yung mga lubi diyan. Tanan yan naglubi duha na ni kabuok pero ang gipapili katong mga kuan na bitong color, mga brown na para daghan dinig lana. Daghan nig lana pang pagata sa gulan lagi na magbagungon. Day, dude! Hoy! Ning lusot man aglisik! Naman. Ay, di ra na lisik. Joke lang! Joke lang. Sa uli na tari ah. Kaan kag lubiton? Kaan kag lubi? Naplat. Ha? Isa? Naplat? Plat? Aguna, platla. Matagak na imong crooks ha? Okay na ito ang doon. Mato may Lula Inday guys sa mama ni Undoy ba Lula Inday di man ninjugan Lula Inday kay Lula Lita duha man ni Lula to may Lula Inday karon kay ni pa man mamukhaan kag bungugon diya bagungon hinatag isang maguwang kay nanguha man sila og bagungon dito sa Valencia kabunggadyan ko nun sa putang agsunod nagdahanon may lubi para di na mo kudkod Kamo ka na mo handa te? Kuan man nagkudot? Ay inday ali ko balukod. Lami ana. Ay Ate Milda day guys oh. Amo ni sira paninton niya. Ay, see that? Ako rin mo kag bijabas na ni Jud ba? Hindi sila di man mga bijabas oh. Gasan ra na te. Woo! Nakit ida. Ako raman siguro mo kag bijabas na ni. Lagi, wala lagi yung ko ama. Para dyan ako ah. Yeah. May life ah. Anda ko ah. Jid mo ka. Surtis bijabas. Nga nagbuat-buat kas init. Nga nagbuat-buat kas init. Nandiyan sa kada dalton. Kaya daghang biyabas tunto ah. Dagkutuas tumoy. Makukakuha ton. Dalton dya biyabas nanay dia. Gusto na magkanang lami jud kanon. Kay lami jud pagkaluto ba mudong may daras ila mama kay di mama man jud may chef cook daari. Di ka pwede dari uy. Ngaan ka bijabas. Unahan ko ng bijabas ka lang deo sa abuhan kay dami isa. Muna yung lamas ni mama. May lain. Wa na sibuyas dahonan. Kumot ng ahos pod. Pangpagatas. Loto nagbagungon. Uy, nga naman yung lami ama jud. Oy. Para do lami ah. Pero di man ni madag sup og init pa kay kapaso man kay mura magputhaw. Lami agud ma. Lami daging. Mura dag prinsesa dani yung kadukaran man. Saan? Nako. Pabugnawan sa ni. Panglain na. Panglain ta na. Ang ilain ang hukaran. Kaya naka ko plato. Di akari na ma arang ibalik diri. Mga pagaw Udahan ba. pagasen? Di ba sakto ka jo. Asin na ba kaya ron ka piso.
Kuan ba mo ngani? Kami mga way dagat, ignorante mig ngani. Uy, naligid na. Pasok pa. Ang pabugnawon kaya mahumaw sa sabaw dugay mo bugnaw. Tayo dito sa iban man eh. Oh, Uy, hili mo. ngan taya. Nung hot naman mo. Ni adjud. Pagto ka. Dili ko kakuha din. Adyo pang hidbat na. Daloy tawag kasi ng kagaling. Kumbate! Am nang gisugog pagkuhag lapok kay ibutang sa mga buhan lagi tambak kay kumangay kay tiglo maglapok. Kaya nga doon may lapok dari isang igagaw. Kumbate dong! Ano ini tara pa gawas? Tatay nagkuhag lapok. Mus. Guys, diyan namin haulit namin sa ang gamay nga bye-bye. Inja kay mo guys. Daw ko yung daghan nga dawat nga. Panis sa og Germany. Na. Daghan gat kung tulo ka kilo ni. Daghan salamat ni Mama Julie ang igsuon. Nga maoy naghatod ari gikan pa taon jag maribuhok. Janing biay si Ja padong og Alicia parehatod ning mga regalo. Syempre, daghan ka atong salamat sa gigikanan da ning regalo ni ate wako kay baog pwede ba i-mention agnan. Di naman na i-mention kay basig disdaganan kay wako ka pananghi daghang salamat ka aduti kay baw naka ug kinsa ka kay baw kuning tanaw ka na natong video karon daghang salamat ka aduti ha. Wako mag-expect nga na repay kay kakita mo kung nay mga nadawat sila mga regalo nalipay gud ko para nila. Pero hala wako nag-expect nga na repay para mo Pero ato nang tanawon nja guys kay nagkuan pa ko sa panihapon ni Dalton nag-andam pa ko. Og syempre guys nalipay ko kay ag-abuhan na tarong na. Nja kuan jud guys. Makaluto na gud ko sa gustong mga kanon kay kana laging tumaklaro gud tong abuhan des ni Agi. Ja ma hadlok man mi mo kuhag lapok daari ug di mi makapanangid sa tag-ija da panagsarang usak pag tag-ija. So mo nga nakakuha ra gud lapok na nga jud undog lapok dato sa jang igagaw. Nang salamat sa jang igagaw tagaan mig lapok tanawan ni jud mga abog gwapo na. Gwapo na guys. Excited ako magluto. Pero di naman ako magluto rong gabi kay napa may salin lumpia. Amo atong kanon marti pa ni hapon na mo. Ana mga karton da na guys. Mao nay amo ang saligug haling kay wa man milo kay dari kay daba mi sentro. Lipayan na pero daghang kapadas to sa likod. Lipayan na kay apo. Syempre mabot na itong kalipay, mga inhan, mga simple things nga sa bahay nga makahimong magkaagaan-gaan sa atong mga buhaton. Pero karon guys, grabe dyan hang daghan nagpilinon. Diya, nagtapon, naghipos man ko sa kuha ni Undo, gipang labhan. Unja na tanaw ning mga regalo. At hangin ninyo guys, kaya ning abrihan ninyo mahuman ko sa ang trabahoon. So adyo mo kahawa sa ato ang video. O bani ko ninyo taman mahumaning ato ang video. O daghan ka atong salamat ninyo suporta. Adyo to ninyo kaliptig tanong mga pahinamdom. Kay medyo na laman, makatabang mo na mga sentimo-sentimo yan, ang mapundo, nanapod sa pipiso-piso. So, thank you sa mga ning kanang support na gyapon na magtanos mga patalastas.
pahinumdum. Pasundayag. Nanay! Nan! Sige pa na Dia, excited naman ka mag-abri sa mong regalo. Sige, kamanas nanay. Dali. Kaya mag-abri sa mong regalo. Abri sa mong regalo. Gikan sa Germany. Excited yan. Mag-thank you sa ka. Thank you, tita. Thank you, tita. Okay, mag-abri na ta. Okay. Diana. Hoy, hinay. Mag-abri ko na. Excited ko ka. Pakukita na ni Ogun sa Maxinas Dalton. Although ka na transparent. Wa pa din ako, ana. Excited. Uy! So, sa mga nasot. Wala pang ligo, ton! Halag tunot ni mo, ton. Alam dyan, pitingan na naman, ton. Sakto na ni mo. Bag. Grabe. Kunti doon. Piting! Ramiloy! Uy, hala! Shoes. Wow! Adidas, Nike. Nike! Kami ang shoes dito na sakto. Ganun yung dyan, makalakaw na ka, ton. So, mag-basketball ka na. Wow! Thank you very much, te. Dito. Reglipa dyan din taon na mo, te. Kamera di Gistela. Wow, dyan na ni kay masuot ni mo, ton, mga kwanton. So, tumalan ka. Luag pa. Pero madyo na ingana kaysa sa gamay. Next na ito. Wow! Another alarang lami aton! Wow! Wala na isa ka ang liguna. Ano yung tagsa ta ha? Liguna, sakto dyan ito na. Tagsa. 1 year old to 2 years old ni mo. Tunja ara pa dyan liguna. Datan di ah. Wow! Another shoes! Coins. Another shoes Dalton na. Nice rin si Jakay ka na open bag mga tari. Yung set ball, set out ano yung sandal. Mura to sapatos, kay close magtumoy. 26 isang tail ka 23 man. Di, 22 pag isang tiil. Karon. Dali lang. Yay! Mudak naman nagkalit ng tilog mula ka na. Bakit? Clap. Next ko na, next. Wow! T-shirt! Tara lami. Hala, salamat ka, Juti, ha? Kaya gipalit daton mga kanang Isa sukod. napabitaw allowance. Ganahan ka, Jut ko. Uy! Dako man eh! Uy! Kananay man eh! Kananay purami man eh! Uy! Hala, salamat! Thank you, te! O, kaundoy. Panglaki ba ni? Pang unisex? Ijamang kuno, ijamang ibunlot. Ala, sakto doon na. Hala ka, thank you, te! Uy, pag thank you na. Hindi mo, masiguro na yung muna hindi. Diba? Bisag kinsa. Wow! Dalton, oh! Arang na isa Dalton. Yay! Anak ko na ha. Siya mo nang ganay dapat kaya imo naman dia. pinantihan. Dapat mo di t-shirt ni mo, oh! Dapat, oh! Oh! Hmm. Yay! What about this one? Sama na. Uy! Hala, nice. Thank you, te. Panggunting. Ano? Wow! Wala rin sa tuwa dyan to. No, kamu dyan sa tingin na si allowance. Thank you. Dahil yung short na bago niya. Ya? Mag-unay mo nga short ya. Dawa ta. Mag-thank you ka. Thank you, tita. Ay, dyan sa kuning parapin. Kaya ganas ako ng short. Masyado ni mo. Ay, wow! Dalton! Wow! Meron ka na. Sama na ikaw. Ikaw nga. Mga magkawag Japan. Wow! Thank you, tita. Sa class mo. Thank you, tita. Clap sa tita B. Wow! Nice na shirt, Dalton. Daghan mag-shirt si Dalton. Thank you, te. Wow! Sakto dyan ka dyan, doy. Sama. Kaya na pangkuan dito nisa. Kaya ka na allowance, ba? Oversize mo ng bata. Lagi pa na po allowance. Thank you. Halakaton pang German. Dahil kaglawas dun. Kaya saktuhan dito. Ganda ka naman. Diba na lagi puro kang Dalton ha. Dapoy kuan. Pants. Hindi ako. Salamat. Kay na imo Uy, salamat eh. Ako ganda kay taas. Thank you taas. Danit eh. Aran may sa kaya po, at least ang taste no. Nga ka nang pinataas. Dugado kang pinasangko sa tikod. Wala pang bira-bira mo diya. Ay, wow, daghan midyat Dalton. Ipahawad ni Dalton din. Wow, another pants for Dalton. Daghan na Dalton pants. Oh, shorts. T-shirt. Wow, nice ka-adyo kay kamang. Nice ka-adyo kay may allowance. Pwede na mo to. Ano nga, 2 years old. Ay, wow. Proud to be loud. Kaya na po to. Proud to be loud. Bruno Mars. Yee! Parang cute ah. Parang cute ah. Nalingaw sa videos. Wow, Dalton. Nag-t-shirt si Dalton. Ang daghan na sa init eh.
Ti, salamat Kasi ka. tawagan Uy. nini? Jersey? Hindi, jersey. Sweatshirt? Sweatshirt. Lagi. Daharam na isa pag-adyo. Yay! Hindi pa, favorite color. Tuhat. Kada ito na pa ito. Daharam na isa ito niya. Sakto ka ito na kay kanabang may allowance. Nang... Wow! Sweatshirt kapon. T-shirt kapon. Yay! Thank you! Thank you niya, tita dali. Hala ang lumi, araw po dyan ka ado. Hala ang daghang salamat, gadjag ka ado, ti. Kanang regalo, madawat si Dalton. Ako dyan na, number 1 nga, malipay mo. Daghan ka ado, salamat. Appreciate dyan ka ado na, imuhang mga regalo. Na, may nag-expect makadawat, big mga ingani karaghan, ha? Ha? Yay! Daghang regalo, Dalton, oy! Wow! Naman yan na bata, oy! love me, thank you. Wow! Say thank you, tita, dali. Thank you, tita! Ako man gigakus. Ako may gigakus. Sama ng kita po. Di lagi ko na thank you pag nasita lagi. Kaya kita dagdagang sinina mga regalo. Oh. Thank you na tita na. Thank Tita dali. Kaya wapad siya kay sanina. Kawata na malit natay. Mga nadawat hinatag. Thank you na. Di pa thank you diha. Ayo, thank you tayo dari sa na. Kisa man ni ka floor ni ako. Buy di man nag-imo. Marang nimo. Ibo mo guna kay dako man. Pag marag pa naman siguro para magpagamay ka. Pero stretchable na sana. Oo. Pwede man na. Pwede man na isuot. Pwede mo pa isuot. Og laki. Murag ikaw. It depends upon the situation. Nana, thank you na ka na, tita. Pero pag mao. Dali, taro nga kay kao siya. Tita, thank you sa shoes, ha? Dali, thank you. Thank you, tita! Thank you! Diba, nang ingan ko nyo ganina nga magpili ko na heavy mag-tanaw sa regalo. Di naman dyan mapugnan. Kanang, di naman dyan kapugnan mo nang na tanaw nun daan ay habi na bilo. Ako ram na bilo, no? So, daghang salamat ka guys sa kanang injuhang suporta na mo. Kay, ug dito gad sa injong suporta na mo, di ni mag sige vlog, diyan ka na mo sige mag-vlog. Makit-an bitaw mi og kanang mga buutan ng mga tao. Tagaan mga regalo, yan ah. Nga gamara kong mabaos sa mga generous na tao nga mutabang na mga tag ng regalo, amara pong apel sa mga pag-ampo kanunay yung tagat panglawas ja. Publihan pa dito sa Ginoo bag nga panalangin ilang nadawat. Gamana pamilo guys, mapugko kay ugma lain na tong challenge kan sa to ang kinabuhi. So mara to guys, thank you for watching our vlog today. Kaya na lamang pagganda ni kay human na dani manghimasa matuog naman pugko. Magkita ta ugma guys ha, do mo ka absent ugma. Alas 6 gihapon ito ang vlog kada adlaw. Kaya mo naman na ito ang naandan jud. Kaya gialingit naman tayo paghang ulit tao. Patugo na na mususo. Say good night na dali. Dalton! Good night na! Ano man? Good night!